you guys excited sa itong drama nga In Flagrante Delicto? Good evening guys, ano yata usap guys sa panibagong yugto ng atong drama nga In Flagrante Delicto. Of course, bago tayo mag-proceed, make sure po na nakasubscribe ang tanan. And, yeah, nakasubscribe na naman. Okay guys. Ay nako, maski asa ta diri makuan jud ta guys. Kana ganing ma-distract. So, nakalimutan po ko ang sa ko istorya, no? Ma-distract ko sa mga katawan diri guys. Kaya as you can see, nata diri sa hospital. And, ayan, nanapay bodyguard, masigsitahan ko diri. Oh my God, nagtanong sa ako. Okay. Wala na siya itanong. Okay, continue ta. So, siguro magpatakilid to guys. Mga para di kita halata. So, ayan ay mga nurse ng labay, mga doktor. Maulaw, maputo diri. Uy, masaman yun, matago na lang ta. Anday diri, aday tanong. So, may nao. Continue lang gyapon ta basta di ta magka-distract guys. Di lang jud ta mata lang. Ang mata man gid nato guys kay mag-distract gid guys no. Kanamutan og gid ta guys sa mga nanlabay. Okay, di sa tamutan na sila. Continue ta. Nawala na biya ko asa na ko dapita. Okay, napagyapon ko diri This is still me. Okay, gito na to sa part nga. So, pa nakasubscribe, make sure po nakasubscribe ang tanan. And guys, I recommend you to subscribe to Dudong Variety Show because wala namin nag-collaboration guys. And sa mga OFW, I am pretty sure na makarelate din ha. Ano? Kay, ang mga content ni Dudong Variety Show is, ang mga sender niya is mga OFW. So make sure po nakasubscribe mo sa iya. Makaingon dyan mo, hala. Naman ito ka diri arbud sa kuan na sender ni Dudong Variety Show. Munang be updated on this channel din. Mabinandra mga handumanan ug ang bagong bayani. Kana nadira ang mga sender po. True story na siya. Sender from OFW. And sa mga gusto magba-shoutout, pag-comment lang ko sa baba guys para ito nang mabasa, inig pa-intro sa itong mga upcoming dramas. And karon ng atong basahon ng mga commenters, gito na ito basahon sa of course atong drama nga In Flagrante Delicto. Pero kay tungod gamay ra nag-comment kito gito na po ta magbasa guys sa atong drama nga may asim pa ako which is naman na ito upload. Pero kay yung mga commenters gito na ito nabasa moto siya na panahon na nga nagimo tag pa-intro na watay pa shoutout at ang gimo na siya vlog or ato ang daily life sa ato daily life. Okay, so let's continue. Nanira akong tingog guys kay kusog di ko tingog guys na maulaw po ta sa mga halong labay mo tan-aw jud diri asa ko. Siguro lang na ala kagwapo ba ani Charis? Joke lang. Pero ko yung tinudon okay ra pud sa ko mas ganahan ang ko ana. Charis. Maulo ta. Okay, the first commenter na itong basahon, si user IL9. So, gito siya nag-comment guys sa itong drama nga In Flagrante Delicto. Matod niya diri nga, idol, ganahan ko maminaw sa imong pa-intro kay nagkagwapa naman ka kadugayan. God bless, always amping permi. So, yung guys, nagkagwapa na ko ta kadugayan. Charis! Pagtarong sa mamba. Nagkagwapa or nagkadaghan na itong bugas. As you can see guys, daghan na kitag bugas. Tugod kay, oh my God, grabe kay stress guys. And it's my day. It's my birthday. I wanna do it. It's every month birthday. Monthly birthday, grabe naman yan. Sana ano. Ato pong idadaan na magkatiguang. Sana ano, lang yun. Okay, so kani siya na-comment sa ambot nakalimot ko kung asa siya nag-commenta ni si Ma'am Newser. Basta kay ano niya, idol ganahan ko mamino sa imong pa-intro kay nagkagwa pa naman ka kadugayan. God bless as always. Per me. Ano daw? As always tagay dapat per me. Ang sabi gan. Oh, namali na day ko. Okay, thank you po IL. So the next commenter si Patrick Liracho. Matod niya din siya buniong. Thank you po sa pag-comment. 3 days ago niya siya guys. Anyway, diri sila nag-comment sa drama nga In Flagrante Delicto. Okay, proceed to guys. Diri kay Ma'am Dads Vasquez 8 days ago. So, matod niya diri guys nga, sorry miss I, now lang ko nakapaminaw sa mga drama kay busy mi kagahapon sa pagpahigayon sa first death anniversary sa akong pag-umangkon. Salamat. Condolence Ma'am Dads Vasquez. Sorry. Pero daghang salamat gyapon mamas maski pag na may problema. Gitagaan gyapon nyo guys og higayon ang pagpamati sa ato ang mga dramas no. Thank you so much maski sa pag-comments gitagaan gyapon nimo time and effort sa pag-comments
I really appreciate it. Thank you so much po talaga. Dagdag sumpay ni Ma'am Dads nga dagang salamat trade vlog sa Inflagrante Delicto sa Chick Boy and Police og Mistaken Identity. God bless us all. And laing commenters nga si Verds Big Sub 9 days ago gito nag-comment sa Inflagrante Delicto gyapon na matod niya ang tagal. Ang tagal. Maingon ni Ma'am Big Sub. Bito guys, makaingon jud mo ang tagal kasi nga po ang ato yung pa-intro guys, 5 minutes ang pinaka kumbaga pinaka short time, 5 minutes pero di jud ta makakuna na makakatod niya ng sky. Mura na siya moabot jud siya usay guys og 9 minutes pero usually good or kadalasan good 8 minutes na lang, 8 minutes jud na. Muna ako di mo ganan mamatay sa ato pa intro paki-fast forward ko guys sa atong video nga 5 to 9 minutes. Naradra in between. Depende sa inyo kung gusto nyo 9, kung gusto nyo di na dyan mamatay sa ko. Fast forward na lang 9 minutes. So, makapamati na dyan mo siyang ginamhinam nga drama. Okay, continue ta guys sa mga commenters. Pero dito ta magbasa sa comments. Dito ta magbasa sa drama nga. Mayasim pa ako. Kasi yung maggabi na ito basa. Muna siya ito mga niagi naman na ito nabasa. Okay, basbasan lang na ito para mabasa na ito tanan. So, the first commenter sa drama nga mayasim pa ako si Ma'am Banji Ebaliana 2 weeks ago. Yung malaki, energetic ko karon. Nakainom siguro ko energy. Ano daw? Tourist. Energy drink. Pero po kayo naman sa kilasan ano. Bro ka na siya ko. Okay, matod niya diri guys nga. Salamat Ma'am Zay sa pag-upload. Amping per me. God bless. Thank you so much din po Ma'am Banji. Next commenter si Roy Patendol 2 weeks ago. Ang ilang palayason na bayhana sir kay but ton kayo dili mo sulti nimo nga magsige sila abot sa imong anak. Next commenter si user IL9 matod gyud Rizel ayaw ipakita imong pagka-squatter na nga pagkahangal kay naulaw taga Mindanao ra ba ka ayaw pakaulaw sa atong kalugar kay basin mapuno kag basher. Tama. Basin tawagon kag manggagamit. Tama. Moro jud ko sir. Tama. Next commenter si ABCD. Matod niya diri na hala no way. Okay, mali pala. Hala, no kaway batasan sa anak ni Ponyong. Tama. Otro po ni si Lizel. Tama. Makalagot. Good. Anyway, pretty. Thank you sa pag-upload and God bless to us. Tama. Thank you din po. baby. Thank you so much. The next commenter si Ma'am Danela Gonzaga. Good morning, Ma'am Zaiza. Thank you so much for today's upload. Keep safe always and may God bless us all. Thank you so much, Ma'am Danela. Next commenter si Sir Edwin Delapo 2 weeks ago. Matod niya diri guys nga. Jelly ko diri dapita ha. Why stress diri dapita? So kani siya nga drama gid jud mo dapit kay Jelly. Kay kani siya ningon mo gud ko guys. Asa mo buto kay Jelly or gato sa kay kuan? Ay asa mo dapit? My God, wala ako nabasa tanan paspason na lang nato. Next commenter si Guzon's Work. Anak niya diri kung naasa akong duol si Lizel gidukol na nako na. Tama. Next commenter si Sir Noel Bitsaya. Matod niya din. Thank you so much, Idol Gapa, sa pag-upload ng mga drama. Amping sa kanonay. God bless. Tama. Ano daw? Thank you, Sir Noel. Next commenter si Ma'am Dads Vasquez. Matod niya diri nga. Dagang salamat, Radio Vlog, sa may asim pa ko. Episode 124, 125, and 126. God bless us all. Thank you. Next commenter, the next commenter si Ma'am Berg Degsab. Mato niya diri nga director ang may salaren. Tama. Puro sa tama guys. Okay, yan na guys. Alay sumpay ni atong drama nga. And Flagrante Delicto. Just keep on listening. Kitaas na dito itong pa-intro. Keep on listening guys. Mga kasama, kumusta? Ginaingon nga ang inahan ang labing unang nahibaw sa pagpangga ngadto sa anak. Di sab gusto ang inahan nga mahitumpawag sa nautan ang iyang anak. Hapan nga nung doon na may mga inahan nga mao hinuon ang miunay sa paglawog sa ilang anak ngadto sa dautan. Kini andugukan karon sa atong sugilanon nga naguluhan. Bugaw nga inahan nga gisabak sa tulumanon en flagrante. Dilik. Dalia, di na ko mag-agwanta na ito kahimtang. Babaeng igat!
Kung wa nakakaagwan talaw ro sa atong kahintang, otro pa ko, lalaking adik. Oh, ikaw, prostitute! Kaya wa ka mulamoy sa akong kinitaan. Naong kang kwarta! Otro kapag naong kwarta, na imong matay, murag sinsilyo. Hukira na! Hokokiro! Dagang kang laki! Parehas ta! Dagan mo po kaglaki! Why? Magbuwag ka, oy! Asa mga? Ha? Parita kong laki! Duha, ha? Ano magdagsa ta? Uy, maunay na hitabo, apo. Olo. Naunsa masabing imong mga ginikanan, uy. Mga tiguang naman unta. Wa man lang gihapoy buot. Aw siya man nakakaon ka na. Wa pa. Dire. Kaon una. Ang imong pag-eskwela. Di lang ko mo padayon og eskwela, lo. Uy, padayon og eskwela, uy. Tabangan ti ka, kutob sa ko ikasuporta. Hey, ayaw na paminawa ang imo mga ginikanan, apo. Kaon na. Lo. Dili kita magdaog ani. May ganit ba ka? Ayaw pagsalig nga laki ka. Alkansi kadaan kung musukol kag babay. Ni ako inauna-unaan eh. Ano ba tagbaw ni atong kasuko? Masam na. Ibtanet og buhok sa ilok. Ay, paharian na. Kada pagkaon nga rito kun, usa ka buhok sa ilok ang ibdon. Sukol! Sukol! O sige. Ano ba daan ang ilok ni mo? Nga na balihibo. Way hilak kaya? Why na kay? Sige. Kadlukon. Sige ha? Ako'y una og ibot og buhok sa mong ilok. Alkansiha gud nako. Ako'y una og ibot sa buhok sa imong ilok kay babae gud ko. Sige. Tagag partida. Ano ba? Sige. Oo. Be. Ah. Itao na imong ilok nga daghag balhibo. Way gitik ha, wala bot gitik ha. Ibot gid ha. Isa. Ano na? Ano na? Ah, Kada pagkaon nga litukon ha. Kada pagkaon litukon, usa ka balhibo ang ibdon, ha? deal. Okay. Paklay. Pansit! Sakitan ka naman. Ha? Sakit? Salad. Anong to? Anong duha mo ito kabalihibo? Imong ibot! Duha man ka pagkaon. Fruit og salad. Mubawas kami. Samdi ay. Star apple! Oy. Oo. Duha man to ka bang imong gibot. Duha mo kapagkaon. Star og apple. Maro ka ha. Wala. Wala kay bebot. Sida. Di na kakebot. Wala kay kasulti. Dere be. Napa eh. Tarong nagtaon ang imong ilok. Oo. Isa, tarong. Pagkaon ha? Pagkaon. Kasi malimot ka, pagkaon. No limit ang hiril filibusterismo. Uy! Kanagibot! Kanagibot mo! Unsa mo itong prutasa? No limit ang hiril filibusterismo. Nikas! Nikas? Nikas. Di na pagkaon! Mga novel ng Rizal! Nobe. Nga, nasakit. Ay ko ilaray! Mangilan mo ka para ka makaibot lagi ka! Ay ko ilaray! Timto Bubawas ko mo. nimo ang imong ilok. Itaon nimo ilok. Itaon! Sige. Nga sa pagkaon ha. Nga sa pagkaon ba yan yun? Akan. Handumanan so sa kawit. Ay! Balik diri! Tikasan! Tikasan! Ayaw pagsipat!
Dalia, naunsa naman yung taon mo si Umbana, oy? Labaw pa man mo sa mga bata nga way buot. Na, kapoy na pa, Si Kapoy, patuga-tuga mong minyo. Di pa man di mo kaibaw sa iyong responsibilidad. Excuse me pa. Daga pa ko, no? Kay dili pa may kasado niya. Oo, di pa mo kasado. Apan bendisyon naman lang sa kaminyoon ang kuwang ninyo. Nanagon mo'y anak. Mga magtiayon na mo sa pananaw sa mga tao. Kapuya ni mo pa, uy. Talya, Pa, ayan ang kusultihin mahitungod na mong lauro. Kay buwag na mi. usa! Oh! Buwag na mi ni lauro. Og wa nay uliay. Muana ka lang, Talya. Uyang iyong anak. Naman bitaw na mayit. Ay, ginoo kong tao ninyo, oy. Hilom na diya, uy. Talya, kinsa ning fariner? Pa, mauni ang akong bag-ong ka-live-in. Makig-live-in ka, anang fariner? Pa, mauna ang desisyon sa akong ka-live-in nga foreigner. Mubali na mi og puyo nga layo gikan dinhi. Uy, ang bata. Ang og ibilin. Among dadoon si Mayit. Uy, Oh, nganong nakuratan man ka pa? ako apo. Inahan ko. Og apuhan ka lang. Lolo. Apo. Ani lang ko ni mo, Lolo. Oy, Mayet. Ayaw pag-drama diha, ha? Kay wa kay talent fee, ana. Kaya na. Mga tunata sa atong bagong kapuyan. Piniyagi ang kwarto. Ang tupad ani, ang kwarto namo ni daddy nimo. Nganong anak man ko anak niya. Nga di man na ako amahan. Gikumot! Basta di! Dili ko gusto makadungog kog usab og ingon ato, ha? Daddy nimo siya! Siya ang bag-o nimong amahan. Og timan ini, ha? Patay na si Lauro! Hala? Unsa man ang ilang kisuyop? Nganong inyong akong gipaso din sa inyong kwarto? Mananaw ta og salida. Unsa man ang salita? Sex video. Oh. Patanahon ka na mo unsaon sa pagpakig-sex sa laki. Bastos na. Di ko. Dili na bastos! Ako ang imong inahan ang mas nahibaw sa labing angayan para nimo.
Pagkaway patasan sa inahan mo. Gilawag ka niya siyang pariner nga kapuyo. Ni ani si Mayet pa? Wa naman bulis bay? Wa ko kay bao, Dalia. Ayaw tagui ang apo nimo ha? Maangin ka di sa akong kasuko ko na hibaw kong imong gitaguan ng bata. Nawa ang imong anak? Oh, sir. Pero nakaadlaw mo uli. Maude na nahitabo sa imong apo, lolo? Oh, sir. Kaluoy sa bata. Nga gilawog siyang inahan ngadto siyang kapuyo nga foreigner. Gusto ko, sir. Nga masilutan sila nga may among-among sa akong apo. Kami ang mahibaw, anilo. Aron doon ay hustisya alang sa imong apo. Mrs. May kay niagid mo. Kauban imong ka-live-in nga foreigner. Nakita na mo ang imong bata. Uy, salamat taon, sir. Day, mao ba ni sila? Kana sila, sir. Pusasin ang foreigner. What? Sir, nanong inyo mag-ipusasan ang akong BF nga foreigner? Apila siya sa pagpusas. Uy, nanong ipusasan mo ko? Kung wa pa'y balaod, ma'am, no? Maayo mong duhang isuod sa halwa ug sunugon ka buhi. Ikaw nga inahan, nakaakosab ka na sa paglawog sa imong anak ngadto sa foreigner. Kinaharang misamot ug abuso mga foreigner sa ato mga bata. Kay dunay sama nimo nga inahan nga mas luog og kinaiya kaysa bangis nga hayop. Mao kadto mga kasama ang sugilanon nga naguluhan. Bugaw nga inahan nga gisabak sa tulumanon. En flagrante delicto. Mga kasama, kumusta? Ang mga security guard ako og natampo alang sa malinaw nga katilingban. Subo lang nga plandungon, adunay uban kanila ang niabuso og nilapas na sa gipanumpa ang katungdanan. Kini adugukan karon sa atong sugilanon nga naguluhan. Hingulata nga security guard nga gisabak sa tulumanon. En flagrante delicto. Hoy, kamo. Isip ako ang inyong chief security officer sa atong gitrabahoan nga department store. Ako nagpahimangno ninyo. Nga kinala mag-igma ta pirme. Aron dili masudlan og kawatan. Kamong mga security guards o detectives ay mo pagtinangasin yung trabaho? Timanin ninyo nga kung malutsan mo og items gikan sa department store, kamo ang makabayad. Apan kon makasakop mo kawatan, doon na mo'y incentives. Nasabtan ba ninyo? Ay ko yanuhag sangpit sa akong pangalan, ha? Kay inyo kong chief security officer. Muoy pa ba? Tawag ako, sir. Sir. Manang atong meeting. Balik na mo sa inyong pwesto. Kinahanglan nga magpabilib kog maayos tagiya sa department store aron paspas ang akong promotion. Boss! Sige! Ate ang dakpar nga, Chef Lufter. Mo ba? Hain! Maro ka? Ang imong kinawat nga karsonis, imo lang gipailaw man og sulob sa daan imong karsonis? Huh, nagtuo siguro kang makalusot ka na mo, no?
Pasaylo alang ko, sir. Why pasaylo? Bayre na yung imong kinawat. Kana po, piloon ang presyo kaysa original nga presyo, ani. Uy, mahala gud anak, sir. Mao ba na'y naas balaod? Balaod na dire sa department store. Times 10 ang ipabayad nga presyo sa nasakpan nga nangawat. Grabe hagod. Muna-muna manggali na tong maneho nga di masakpan nga magawat. Kay, uyawat na lang nga magasave ta. O di pa bayro na hinuon tag times 10. Kung di ka kabayad, dadon ka na mo sa presinto aron mapasakaan ang kaso. Sir, muprangga lang kong istorya ni mo, sir. Kung pasakaan ko ninyo kaso, mali pa hinuon ko. Kaya di na ko maproblema magpagkaon. Safety pa, kay dunay gwardya. Mao ba? Oo. Mangawat mangyud gihapon ko, sir. Kay mao naman ni ang profesyon nga naglatay sa among kaugatan, ang pagkakawatan. Ay. Ngano nakaingon ka man na? Kadtong akong lolo, sir. Grabe kakawatan. Wagoy baboy sa among silingan nga muhangtod adto. Kay kawaton man. Asa mang imong lolo? Nabugnuan man sa butakal nga iyang gikawat. Patay hinuon. Mao ba? Ang akong lola. Grabe sa kakawatan. Hinayhay pod ang tirada adto. Oo niya, asa man ron imong lola? Namatay pod. Unsa may namatyan? Samtang nagawat siya hinayhay, nabitik ang liog sa hayhayan. Pataya hinuon. Unya ang imong mga ginikanan. Katong tatay ug nanay nako, mga miyembro to og akyat bahay. Samtang nangawat to sila, namatay taon og unang akong nanay, kay wa na tarong og saw ang kinawat. Nganong naingon man ana? Ay, nangawat manggod sila sa apartment. Dito sa second floor sila nakakawat. Nakakuha na unta sila og butag. Ang dito sa taas ang akong tatay. Sa ubos nag-atang si nanay kay maoy musaw sa kinawat. Nagdanghag man sa akong nanay. Wa man tarunga og saw ang butang nga giitsang tatay. Patay hinuon si nanay. Unsa mang butang ang giitsang tatay nimo? Refrigerator. Si tatay, sir, nakasurvive pa unta to. Ay nagdanghag man pod. Patay doon. Unsa man say namatyan tatay nimo? Nagpadakop man sa vigilante. Maulag ki, sir. Yun na ragod. Imo mo kong gilingaw-lingaw tawag istorya, oy. Hoy, agig silot sa imong pagpangawat, isulob ding dako nga tag nga may suwat nga. Ako kawatan. Uy, kuya, wagod anda, sir. May human rights ba yung anak, sir? Sawa ka di, ay. Why human rights din is department store? Sige, sulom ng tag nga. May suwat nga. Ako kawatan. Saan mo lang ako pagsulob? Ay, isulom na si Muliog. Unsa ka ba yoy? Unya, mulibot ka og tuyok sud sa department store. Ikan sa ground floor, ngadto na sa katapusang floor. Di ko kahibaw, anak, sir. Oy, pwede nga imong i-demonstrate? Kita ka? Ingon, ane imo buhato na, inane, ha? Sama na niya akong gihimo. Isolob sa liog ang tag, nga dunay suwat, ako kawatan. Unya, mupasok-pasok ka dayon sa palibot sa department store. Testing ko nung paso, sir, kay aron akong sundon. Inane, ay. Ingon, ane ang pagpaso, ha? Ingon, ane. Sunda ko. Ingon, ane ang pagpaso. Pagkatunto na ako. Ako naman hinuunan. Nasay pa na ng kawatan. Saan naman itong babaeng kawatan? Magawas ako kaya sa department store. Ay, kinit lang. Nga no? Patanawan tas mo ginumpra.
Usar man nakaparisan sa chinilas. Bay, asa mga resibo ni? Ha? Asa resibo aning imong gipalit sinilas? Uy, nawa man. Lah, tarong ko sa bulsa. Tarong na. Wa manggid. Bagyot. Uy, bay, nganong imong kong ipusasan? Tana ka pa. Shoplifter ka. Ha? Dili ko siya plefter, uy. Dito magkatarungan sa bisila. Dadon ka sa mong Chief Security Officer. Nganong inyong kong kiingon ini? Wa ko mga awat! Ay, hanggaw. Ay, may singagi, ha? Hanggaw ka. Illegal ninyong gihimo! Pisag patyon ka panamo din, Hido. Why, illegal na kay amo ng teritoryo. Ang sud sa department store. Wa ko mga awat! Nakabayad ko sa akong kinumpran sinilas katos cashier. Nawala ang resibo! Ay, sus. Karaan na niya, Hado, sa mga chef-lifter. Ha? Aron man ay gubot. Minaw, pitok-pitok ko pumatay. Bayre ang imong kinawat. Kana po pila ang presyo kaysa original na presyo. Mga abusado mo! Mga abusadong security guard! Abusado mo! Kaok-ok yun mo. Part. Sir. Nada siya katumpas sa likuran. Dah bitaw, kita ko. Napayatak ay. Bos, nakuyapan siya. Ay, sus. Pagkuyap-kuyap lang ng kanahan. Sige, ligo ang tubig, aron maulian. Uy, maragwa naman yung maginawa. Patayin ba ka ni? Kumusta naman na? Boss Ibe. Patay naman tingali ni. Murag na sobraan man yung kulata. Panawag ko kay Rof. Aron mato sa public nga hospital. Oo. Kinel. Hoy, minaw. Kita lang ang maibawa niya. Ug imbis na galon ka ni ita, kung nga nung napatay ni siya, atong ingnon nga nag-nervous breakdown. Sabtan? Ha? Dili kawatan ang akong igsuon, sir. Aron nilang bunugon hangtod nga namatay. Ma'am, isip regional director sa NBI. Doon ako'y tao nga tahasan sa paghandol ni mong kaso. Daghang salamat, sir. Pusimi, namatay mo dito atong kulata, oy. Mimistigar bang NBI? Ay, basta. Way piya itaya. Bisan og tuwad-tuwaron taong pangutanas NBI. Atong itugan nga namatay itong tawhana sa nervous breakdown. Atong ipatuo nga misuway pataog luwas siyang kinabuhi sa dihang gisulan siya sa sakit sud sa department store. Timbalaas sa busoy. Di mo na ito siya flifter at napatay sa kulata. Ha? Nga nang nakaingon ka manana? Kung na-trace sa cashier, nga na-resto sa computer ang iyang pagpalit atong usa ka parisan sinilas. Ang problema lang, ay nawa ang resibo. Unsa? Ma'am,
Base sa autopsy sa tong medical legal officer sa NBI, doon na mga bunog ang imigsoon. Sir, Gawa sa bunog, namatikdan nga doon ay bali ang iyang liog. Posibleng gitorture nila og maayo ang imigsoon ug mahinungdan siyang kamatayon. sir, buutan kayo tong akong igsuon, sir. Anong ila magipagkasama sa hayop? Walang problema sa ubang mga security guard, ma'am, sa nagkadaiyang mga mall o department store. Bisan ugway inyong ebidensya nga nangawat, i-torture ang ilang madakpan. Bisan pagani og tinuod nga nangawat, dilighapon ang ngayon nga pasakitan, pagkauwawan, o kukman dayon ang dinakpan. Kung agrabyado ang mga tindahan, pasakaan nila og kaso. Dili kay ipakulata sila gwardya. Maningil mi gustisya, sir. Anong hitabo, Ang ilang yun, ma'am. Sa among investigasyon, nakabayad tong imong igsuon sa iyang gipalit nga usa ka parisan sa tsinelas. 395 pesos ang iyang nabayran ug naresto sa cashier. Ang gamay lang yung problema, kay nawa ang iyang resibo. Kaluoy na sa akong igsuon. Sa investigasyon gyapon namo sa NBI, tulo ka mga tao ang nagtinabangay sa pagpunog sa mga igsuon. Kinsa sila, sir? Usa ka detective, usa ka CCTV camera operator, ug ang ilang chief security officer. Silang tulo atong pasakaan og kasong murder. Hi guys! So ayan, ang ito reaction video about sa gikulata nga security o ang bugaw nga inahan. So from the bugaw nga inahan, lain kay paminawon guys, no? Maski man siguro kasi makadungog. Bugaw ka! Di ko lain pa din na paminawon, maski pa siguro ni inahan. So lain yung kay paminawon. So anyway, na ako karon sa PMC, as you can see at the back. So nagsorry ko diri guys, kay nagkuha ta sa to ang gi-order from TikTok. So, man siya ilang ICU. So, siguro bawal guys na ipakita ang mga hospital. Tungod kay na ay balaw na bawal mag-video sa hospital. Pero naman sa gawas, basin okay ra. So, noon, mo po ko nagpakita sa ilahang mga kuandiri. Ako rin po no. So, sa mga di ka na namati sa itong pa-reaction video or sa itong pa-outro, paki-next na lang ko sa video guys. Tungod kay humana ang atuan drama nga. And flagrante delicto uluhang ba? Nakatong bugaw nga inahan. And katong kanagaling magpasumangil guys na dili tinuod nga ikaw nabuhat niya dili ay. So which is dili mayo no. So dagan po nahitabuan na guys. Unya ka na pong bugaw. Grabe po na istorya oy, pero kalain anak guys no, ikaw na inahan noon. Tungod lang siguro kay nakagamit. Mananakaw na huna guys na maski mong anak ipakita sa mga video na grabe ka sensitibo na dapat ka na siya ng mga video. Ang angay dyan makita anak ka ng mga minute na. Niya ka na bang imong anak ipaapil og tanaw lain dyan kay paminawon guys. So ayan, nakamas pa ko kay nako sa ospital. Tanggalon na lang nato. Ayan, atong now as you can see, I have so many pimples on my face. Kay it's my 3rd days na ata. Yes. So, pang tulo ka adlaw na nato ko nun, na gawas dyan itong bugas. So, maski pag wala tay, kano, gawas, digyapon na itong bugas, guys. Di yun ta, mahot na bugas. Ambot yung bugas, dyan mawala. Kanan dako na ito na bugas, dugi kayo mawala. Pero di na ito remind kayo, maingon na po na ito mga commenters, ma'am, balik-balik na dyan bugas. Ayub ka, ayub ka, stress yung bugas. Kaya unsa man na bugas is bugas. Naraman dyan gyapon na. Kung di mawa, sagdi, oy, may stress ra ka, mawa nim ko gwa pa, charis. So guys, tanaw ko rin din nagbot-libot na ambot asa ko mag-standby siguro dirian na lang ta sila ang purag kanang mountain favor siya fish pan as you can see na siya kanang bita-bita sao na bata pa mi guys din ha jud mi magdula sao na kay dito sa among tawagan ning gito asa mo ang basketball na dagko kayong kada ganing mga bakho bitaw na guys unya na tubig dira mag-standby. Pag ganing napunto nga tubig niya, puyan guys, og mga bita-bita. So, bura lagi po nga na guys, as you can see, mga isda na gagmay-gagmay, bita-bita din na siya.
kung mukuan pa daw na siya man gitawag nga mudag ko pa jud ko na mahimo siya frog. So inga na day siya no. Hala na siya isda. Oh my god. Isda siya dyan na tinuod. Tinuod ba kanina isda or ila jud nagibot nga og isda. Hala na jud siya isda. Bita-bita lagi ni pero nganong ikog man niya kay pula. Isda jud siya guys nga gagmay. Dito yung siguro nilag butang. Ayan. Ayan, di na siguro bawal lang siguro ipatugan. Ayan, nakita nyo guys, naiisda nga pula og ikog. Ambot kung tinuod yung bakato siya nga isda. So, gito raman tanan ko mag-video sa amo ang istambayanan dito sa Kubo. Pero maulo ko guys, tungod kahit nanapoy nyo dating and maulo ko magyoyo, no. And mga maski pag na ay old that pan gito old ka na standbyers or gito na guys standby like me or like like me. So, maulo jud gihapon guys magyaw-yaw pinaka nang di nato kabisado. Kaya sure kailan na nato. Pinaka nang di nato paila mailaw jud ko, maiko ko. So, mo na nagpalayo jud ko guys or nag-andi ko ka na ganing nagdistansya. So, karon dagan kay naglabay-labay. Ayan. Nanapoy nilabay nga ambulance. Ambot ko kasi nasusulod ato for usually guys na jud sa ambulance no kanang gikan na sa ICU, mga complicated patients there. Kay there gid siya na building guys. Mo ni siya guys ang mga komplikado. Labi na ka na sa ubos man ng ICU. Pero sa baba ward na siya. So di na kayo pero mga complicated gyapon na guys. Dili basta-basta no. So mo to siya. Okay, so share ko lang no kung anong pipila ka kaadlaw wala na pagka-upload tungod kay guys. Ayan, ako na ning gina-istorya na hinay kay ang signal diri wala pa'y kuryente kay hello si Arnel. So hinay kay ang connection diri and mo to siya nga mag-adjust jud ta. So tungod kay hinay kay ang ato ang wifi kung mag-upload man ta guys uploading lang jud gyapon na siya gani maabtan pa guys og 2 days or katong niagi niabtan jud 3 days muna nato niagi nga imbis ma-upload na imbis maka-upload tag pipila ka drama. Sa pag-upload guys, na hinay mang kaayo. Muna na-uptan dyan 3 days. Gani, ako na lang dyan. Anita dyan kong signal guys nga kusog-kusog. So, niagto dyan ko dirandapitan no. Kunin ko wifi. So, ang wifi po nila guys, himala ka ni kusog. And usually good guys, nagkunik ko dyan ko free wifi dari kay sayang kaayo. Ilabi na si Papa karon na-admit na. So, karong adlaw ang colonoscopy ni Papa. So, excited nami. Sa result, unta na kaluyan, dili tonto nga dili ka ng delikado no, kay para tuloy-tuloy ang procedure. Kay kung dili, guys, basin ka lang ang pasipag. Kay kung komplikado man gani ang result, or kada gani medyo standard, kumbaga. So, madugay-dugay pa dito na guys. Kay daga pa may asig kasuhon. Radiation, and sitawag anak ka na ganing chemo. So, chemo, dugay pa dito na siya guys. Kay every 21 days. So, siyempre, sa may buhato naman na muli, sa siguro miya na, kay dugay pa man. Or di, kaya, dere mo, standby me. So, depende na lang nila mama o papa ko sa ilang ikatubugan. So, unta na, manang unta na lang yun. Ang resulta sa colonoscopy, ang kiratan na kanagaling dili kay komplikado kat para matod pa sa doktor, kung dili magaling komplikado ang result, pagka 21 day na opera. So, kanang ampet sa karon June 19, 2024. So, next day is operation of Papa. Pero, depende gyapon sa resulta sa colonoscopy. Ano may dagang salamat din sa mga namati sa ato ang namati sa ato mga drama, no? Labi na kaning nga drama nga in flagrante delicto. So, wala pa kay tay pa-reaction tungod kay nagkuan ko kanang more of kwento sa ato ang karon. And sa mga gusto na magkuan tawagan nyo, ma-distract man dyan ko guys. Bitaw, dagang salamat na lang sa mga namati sa itong drama nga in flagrante delicto. Again, sa mga panasubscribe, make sure po na nakasubscribe ang tanan. And sa mga gusto magpa-shoutout, pakicomment na lang ko sa baba para ato nang ma-shoutout or ato nang mabasa ay nagpa-intro sa itong mga upcoming dramas. As of now, there is a top of guys. Goodbye po and God bless. Ang sa Tornel. Goodbye po.